21 anyos nga dalaga nga gikan nag-inom sa usa ka disco, may reklamo nga gitabangan og logo sa tulo ka tawo. Pagtuki sa supplemental budget gibabagan sa mga sakop sa BOPK. Bono sa mga empleyado nadamay, mga kawani sa City Hall may protesta. Kaluha nga babae ug usa ka byudo nangadakpan sa buy-bust operation sa kapulisan. Kalidad sa hangin sa Metro Cebu, okay ra human sa testing nga gihimo. May hapon Sugbo, Kabisayan, mikunhod na ang gidaghanon sa nasakit sa dengue sa lungsod sa Daan Bantayan. Tulungan to sa 4 ka barangay apektado sa dengue sa maong lungsod. Kini ang giaksyon ni Jinky Rosit. Wa gidayon ang pagdeklarar nga ibutang ubos sa state of calamity ang lungsod sa Daan Bantayan bisan sa mga kaso sa dengue sa mong lungsod sa miaging semana. Gipasabot sa ABC President nga si Rex Novabos nga bisan og kadaghanan sa mga opisyales sa mong lungsod ang dili uyon sa state of calamity, siya mismo nangamahan sa resolusyon pagpalit og 5 ka misting equipment aron magamit sa ilang operasyon pakigbatok kontra dengue. Ang pondo pagpalit niini didto na lang kuhaon sa 70% sa ilang calamity fund. Dili kinanglanta nga mga i-declarar na to para ma-available ang tanan natong funds sa calamity because again, kung sa pagkutubuan na Oktubre, what if kung lagi kung doon ay bagyo? Diba? So at least nakapatay mapagamit. Pagkakaron, minus na ang na-admit sa Daan Bantayan District Hospital tungod sa sakit nga dengue. Tulong adto sa 4 ka barangay gikan sa 20 ka barangay Lukup Daan Bantayan ang naapektuhan. Ang kooperasyon sa katawhan sa pagpanghinlo sa palibot may usa sa nakita ni Novabos nga hinungdan sa pag-us-os sa gidaghanon sa mga gipang dengue karon. Ang kana ko ng misting, temporary ra na siya. In fact, ang reason ko nung anong ni-spread kay pag misting sa atong area, di natural nanlupad ang lamok sa laing area. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Ipaubos sa investigasyon sa mayor sa lungsod sa Santa Fe ang 5 ka mga kawani niini nga nakitang nagpositibo sa paggamit og illegal nga drogas atol sa gipahigayong mandatory drug test. Di makatuo si Mayor Jose Titing Isgana sa lungsod sa Santa Fe nga duna pa di ay mga kawani nga hangtod karon ang tigamitan og gidili nga drogas. Tungod ini iyang gimando ang pagpaubos sa investigasyon sa mga job order employees ug regular nga kawani nga nagpositibo sa test. Pabuton pasab nila ang resulta sa confirmatory test nga magikan sa kauluhan. Niadtong Lunes, 4 ang mga kawani ang nakit-an nga nagpositibo sa paggamit og shabu. Samtang usa ang nagpositibo sab sa paggamit sa marijuana nga gihimo sa Cebu Provincial Anti-Drug Commission kun si PADAC. Walay hulga sa panglawas ang kalidad sa hangin sa Metro Cebu. Kini resulta sa gihimong air quality testing sa milabay nga semana. Ang aksyon gisundan ni Ryan Sorote. Kana specific na siya area nga diha lang. Pasado sa air quality test sa ambient section sa Environmental Management Bureau, ang hangin sa Metro Cebu taliwa sa presensya sa haze sa miaging semana. Unom sa 8 ka testing sites sa Metro Cebu ang nakapasar sa air quality index nga pulos fair o good. Nagpasabot kini nga di hulga sa panglawas sa publiko ang kalidad sa hangin bisan sa presensya sa mga pollutant. Talagsaon ang paghabol sa haze sa Metro Cebu, naging tungod sa atmospheric inversion, diin mas bugnaw ang hangin sa taas kung itandi sa ubos. All pass the standards. So ato may claron, ang tanan na to mag-samplingan na strict, may pasaro sa standards na to. Ang uban good, ang uban fair. Posible nga nakaingon ini ang presensya sa bagyo sa Luzon o ubang mga weather system sa Mindanao nga nakahimog murag vacuum sa Visayas, partikular na sa Sugbo. Matod sa EMB7, nga way hangin sa Sugbo sa miaging semana, hinungdan nga naglutaw ra sa kawanangan ng haze. Nahanaw kini niya atong Biyernes, human mibunok ang uwan hangtod niya atong weekend. Tungod sa hitabo,
Palauman sa Department of Environment and Natural Resources ang ilang emission inventory sulod sa nakalabay nga 3 ka tuig kung dunay pagtaas sa pollutants. Sa katapusang air emission inventory sa 2012, ang transportation sector o ang mga sakinan ang labing dako og contribution sa pollutants sa rehiyon. 58% ang contribution sa mobile o transport sector nga gisundan sa 28% sa stationary o ang mga gikan sa mga pabrika o katapusan, ang 14% gikan sa mga balay o construction sites. Dinhi sa Cebu, diin daghan ang mga sakinan o mga pabrika, posible nga makimong natural sa Sugbo ang presensya sa haze. This will happen if cases will be like this nga less imuhang wind velocity sa hangin, less pod ang imuhang ang rainfall ya padung pag El Nino, so wala so magkaproblema gyud ta kung ang visibility. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Pangulo sa City Health Office sa Lapu-Lapu mireklamo nga giapil ang mga suspected cases sa dengue sa statistics sa Regional Epidemiology Surveillance Unit. Kini ang hinungdan nga kanunay nga nag-una ang dakbayan sa mga kaso sa dengue sa rehiyon. Kini aksyonan ni gisundan ni Ryan Sorote. Ako siyang kumusta? Nadismaya si Lapu-Lapu City Mayor Bas Radasa sa padayong pagsaka sa kaso sa dengue sa dakbayan. Base sa datos sa Regional Epidemiology Unit 7, nagkasaka ang kaso sa dengue sa syudad. Top 3 sa maging tuing syudad, apan isa ka kini karon sa ikaduha. Kining tanan, base ra sa mga report sa mga ospital sa Lapu-Lapu o di sa City Health Office. Matod ni Reso 7 Head Renan Simafranca nga 5 ka tuig na nga way hatag-hatag og report ang Lapu-Lapu City Health Office. Tubag ni City Health Officer Dr. Rodolfo Berame nga di na kinahanglan og datos gikan sa iyang buhatan kay gihatag na kini sa mga ospital sa dakbayan. If I'm going to give a report to Riso, duplication na siya. Gani, si Berame ang nireklamo sa Reso nga di mo hatag og datos kanila aron ilang ma-cross-check ang mga reported dengue cases sa syudad. Matod ni Berame nga ilang gibuhat ang tanan aron makunhod ang kaso sa dengue apan kabahin na gyud kini sa paglambo sa usa ka dakbayan. Matod sa pangulo sa City Health, sagad sa mga na-admit sa Lapu-Lapu ang gikan sa kalungsuran. Iya usab nga gihulagway nga sayop ang pag-apil sa report sa mga suspected cases. Kung suspect gani, as a doctor, di nyo na ko ni-appeal. Di ginang-appeal. I mean, very simple analysis. How could you include those patients nga admitted nga suspect ilang record? Nga admit kuan, dengue. Sa mga tigbalita ra usab na kahibaw si Mayor Paz nga top 2 na ang syudad sa rehiyon nga dunay taas nga kaso sa dengue. Namatikdan sa mayor nga dunay bikil ang City Health Officer ug ang pangu sa Reso ug nga naangin lang niini ang dakbayan. Unya, ako, feeling lang na ako nga kaning wa pagkasinabtanay ni Berame o ni Simafranca. I think, namurag, ako'y naibus bala. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga kawani sa Cebu City Hall sayo nga nagtigom aron iprotesta ang gihimong pagbabag sa mayoriya sa Team BOPK kabahin sa pagtuki sa supplemental budget din nahisukip dito ang mga productive incentive bonus nga mo'y gipaabot sa kadaghanan. Ang report giaksyonan ni Leslie Caminado Vistil. Sulob ang mga puti nilang sinina sayo nga nagtapok kaganihang buntag ang libuan ka mga empleyado sa Cebu City Hall dinhi sa Plaza Sugbo. Naghikot sab sila og mga itom nga armband agi protesta sa nasuspende nga supplemental budget nga naglangkop sa Productivity Enhancement Incentive Bonus nga nagbalor og 77.3 million alang sa mga empleyado. Usa sa mga misalmot ang empleyadong si Ronald Lapinya. Kinsa miingon nga ang iyang di pugngan sa konseho ang pagpatuman sa PEI tungod kay katungod nila kini ug angayan silang makabenepisyo niini. Pero naa sa atong tan-awon kung kana bang gipasad nga budget para ba sa kanabutan o kaayuhan. Kung kaayuhan man lang sa kinabagan, dili ta magtanaw og naa ba na sila sa pikas o sa wala para sa katipukan. Kay mao na tinuod og sincero nga public servant. Kung kana ila na gitanaw para silang kaugalingon. Giatngan sab sa mga empleyado ang pagsugod sa sesyon sa pamasin nga adunay kausaban sa nasuspending supplemental budget apan napakya sila sa ilang gilauman. Gaboya Jr., Gaboya Hapson, Margarita. Nasagmuyo ang kadaghanan og gibasol ang Team BOPK human majority niini miaprobar nga isuspendi una ang pagtuki sa supplemental budget paghatag agianan sa usa ka taxpayer nga si Romulo Torres
sa mipasakag kaso batok sa City Council. Mismong si City Legal Officer nga si Attorney Jeron Castillo wa makaangay sa gibuhat sa BOPK. Alang niya, di angayang suspendihon ang pagtuki sa supplemental budget bisan og ganunay kasong gipasaka batok sa konseho tud kay wa may gipatumang temporary restraining order. So nga nung ato manindugay-dugayon na ay a certain tools ko no, wa pa ko kabasag yun sa complaint, file a case, but there is no injunction from the court. There is no TRO. What is stopping us from doing a good governmental action? Mo na siya, this is my way of saying, you do your acts now because the people will look at you. This is a guarantee of our democratic processes. I'm showing also my displeasure, I'm showing my disgust, I'm showing my disappointment over the acts sa Sanggunian. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi, Vistil, News 5. Nagmalampuson ang mga konsehal sa nga kaalyado sa BOPK sa pagbabag nga matuki sa konseho ang supplemental budget sa dakbayan sa Sugbo. Tungod niini, mga obligasyon sa syudad, lakip sa bonus sa mga empleyado sa City Hall, napagan. Kini ang giaksyonan ni Leslie Caminadi, Vistil. Hilabihang nakayawyaw paggawa sa Session Hall kining grupo sa mga kababayan nga mipailang mga solo parents nga beneficiary sa ayuda sa City Hall. Wa sila makauyon sa mga sakop sa BOPK sa konseho nga mibabag sa pagtuki sa supplemental budget karon tuiga. Ang 2.8 billion peso supplemental budget nga gigagubta naglangkob sa 77 million productivity enhancement incentive bonus sa mga empleyado sa City Hall, 87 milyones pesos alang sa garbage tipping fee ug uban pa. Lakip sab sa supplemental budget ang paghatag og financial assistance sa mga nangrehistro nga solo parents. Si Konsehal James Cuenco sa iyang privilege speech din mipadayag sa iyang kasagmuyo ug kalagot sa gihimo sa konseho. Primarily because I feel betrayed, disgusted, and angry. Matud niya di siya makatugot nga ang mipasakag kaso batok sa konseho nga si Romulo Torres mo'y makababag sa tanang bayronon sa syudad, ila binagyod ang incentive sa mga empleyado ug sa uban pang importanteng gastuhan. Resolved to fight to the end, and along with my colleagues in the minority, continue to patiently argue and reason out our sentiments on the basis of what we believe is truly right and just. Sa makang Cuenco, mipadayag usab sa iyang kasagmuyo si Konsehal Jerry Carillo. Iyang gihulagway nga napagan ang katawhan sa gihimo sa mayoriya sa konseho. Matud pa ni Carillo, lakip sa matanggong ang bonus sa empleyado, improvements sa kadalanan, burial assistance, garbage collection, ug ang pagbayad sa loan sa Southward Properties. The issue has been resolved. Is the issue resolved? That is why there is no motion. It is up for you to vote. It is a discussion portion. Taliwala sa binayluay nga mga pulong sa konseho, nakahukom si Vice Mayor Edgar Labella nga ipaubos na lang sa botasyon ang tanan. Sama sa panag-an sa kadaghanan, gibabagan sa mga sakop sa BOPK ang pagtuki sa supplemental budget. Anak, unya karon sa 5,000 ila pang hikawan sa mga BOPK. Gito ni surprise, gamit na ba ako mi kwarto? Daghan kami, nagugpong mi tanan. Mga solo parents, ang na itong makadaog ba na sila? That's part of the democracy. Kasi gusto man sila explain. We will go back to the drawing boards. Your guess is as good as mine. Gipasabot ni Konsehal Margot Osmeña nga di lang unta magsalig ang city government sa ilang nakita sa paghalin sa SRP. Gusto niya nga mangita ang syudad og laing source of funds nga gamiton sa mga proyektong nag-ung-ung. Mr. Chair, we have other sources. 1.1 billion in continuing appropriations. It was even the acting secretary, Diwa Cuevas herself, who said during the budget deliberations, naamang kwarta para sa PEI. I will quote her, naamang kwarta sa PEI, bisag wala pa'y supplemental budget. Ang problema, na ay cash, wala'y sources of funds. So here, we have helped identify the sources of funds. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi, Vistil, News 5.
Gobernador misalikway sa mga istorya nga gigibiyaan siya sa iyang mga kauban sa partido ug mutapon ngadto sa ilang kontra. Matud ni Governor Junjun Davide, dunay gikan sa laing partido nga mitapon na sa LP. Ang aksyon sa politika sa probinsya gisundan ni Jinky Rosit. Dako ang pagtuo karon ni Governor Junjun Davide nga samtang nagkaduol na ang filing sa Certificate of Candidacy, mas nagkaligo na sab ang Partidong Liberal karon sa Sugbo. Igor ang gikatawan sa gobernador ang mga huhungihong nga dunay buot mubiya sa LP aron atbangan siya sa maong posisyon o kaha mobalhin sa laing partido. Judging from the number of local chief executives nga niya nato, mga mayors who are allies, and plus of course ang atong ally ang bakod sa 5th district. So we believe we are strong. We have the we're strong in the province. Kaganiha, gikumpirmar sab ni Davide nga si Bokal Joven Mondigo mibiya na sa One Cebu ug mitapon sa LP. Gikalipay sab ni Davide ang bagong kalambuan sa National Liberal Party. Alang niya, lig-on nga tandem silang Mar Rojas ug Lenny Robredo. Kaya nakahimamat na ko na niya, ay tawag yun, no? Very humble, very simple, and she would make a good vice president. Samtang gibutyag sab ni Bokal Tining Martinez nga ang igsuon niya nga si Attorney Carlo Martinez nga mo'y Deputy Commissioner sa National Telecommunications Commission, mo'y muhulip siyang amahan nga si Juni karong umaabot nga piniliay. I'm still even trying to get to know all of the things to do sa iligan ng barangay. So I'll give it probably I'll try to stay one more term, and then alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gimando sa kauluhan nga tulo lang ang makauban sa kandidato sa ilang pag-file sa Certificate of Candidacy. Apan giatagan sa COMELEC Provincial Office ug gahom ang mga election officers pagdetermine kung pila ang pasudlon sa ilang buhatan. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Gitugyan sa COMELEC Provincial Office sa mga election officers sa lalawigan sa Sugbo ang desisyon kung pila lang ang angayang pasudlon nga supporters sa ilang buhatan atol sa filing sa Certificate of Candidacy nga magsugod na karong Lunes. Sa COMELEC Central Office, dunay kamanduan nga tulo ka supporters lang ang mahimong makasud matag kandidato atol sa COC filing. Apan dinhi sa Sugbo, mahimong ang election officers maoy mo desisyon niini. Kagmay po tunat among opisina, di man na pwede po sila manulod tanan. Kung gusto na kabaryuhan, we would prefer that it would be the candidate and his immediate family. Magpabilin sab nga 8 ka oras lang gihapon ang trabaho sa COMELEC, di sama sa kauluhan nga 12 oras atol sa filing sugod karong umaabot Oktubre 12 ngadto na sa 16. Apan bisan pa man og limitado ang mga supporters nga makasud atol sa filing, kinahanglanon gyapon sa COMELEC ang hugot nga seguridad gikan sa mga pulis. Standard operating procedure naman nato, no, nga mangayo tag police visibility during the filing for the COC. Kaya di maginato matag na ang panahon, mas mayo nang naatay mga pangandam. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud. 22 ang patay sa gihimong pag-atake sa mga Islamic State suicide bombers batok sa kagamhanan sa Yemen ug Gulf Arab Coalition sa syudad sa Anden. Lakip usab sa gibombahan ang usa ka Houthi mosque sa syudad sa Sanaa nga kapital sa Yemen. Ang dungan nga suicide bombings mipatay sa 11 ka mga Yemeni ug 4 ka sundalo sa United Arab Emirates didto sa Anden. 7 usab ang napatay sa pagpamomba sa moske sa Sanaa. Ang mga pagpamomba giangkon sa mga sakop sa ISIS. Ang Sunni Muslims Islamic State kontra sa Yemeni government nga gipaluyan sa United States ug sa Arab Coalition nga gipanguluhan sa Saudi Arabia. Kontra usab nila ang mga Houthi nga Shiite Muslim sa Yemen. Dili mo menos sa 19 ka sakop sa ISIS ang napatay sa gihimong mga airstrike sa Russian Air Force. 15 ang patay sa Al-Karama ug sa eastern area sa Al-Raqqa province nga usa sa mga stronghold sa Islamic State sa Syria. Matud sa Syrian Observatory for Human Rights, ang laing 4 na patay sa syudad sa Palmyra sa probinsya sa Homs. 3
34 ka mga misyon gihimo sa Russian Air Force sa Alcarama ug Palmyra, din 12 ka mga armored nga sakyanan ang naigo. Ang mga pagpamomba sa Russia nagsugod niadtong September 30. Gisaway ang airstrike sa Russia nga matud pa mi-target sa mga civilian ug opposition fighters ug dili mga ISIS terrorists. Tulo ka mga Palestinian teenagers lakip sa usa ka 13 anyos nga batan-on napatay sa Israeli forces sa West Bank sulod lang sa 24 oras. Dulan 500 usab ka mga Palestino ang gikatahong naangol. Ang kagubot nagsugod dihang gipatay ang managtiayon nga Israeli sa gihulagway nga drive-by shooting sa West Bank ug arson nga nakapatay sa usa ka bata. Ang leader sa Palestinian Authority na nawagan sa kalinaw ug mipadayag nga gipahimuslan sa Israel ang miulbo nga kagubot aron sa pag-atake sa mga inosente nga mga Palestino. Ang Prime Minister sa Israel naglaraw nga ipadali ang demolisyon sa mga balay sa mga Palestino nga namato ug iban ang nagpasiugda sa kagubot sa Old City sa Temple Mount. Pilaes gitanyagan nga iapil sa line-up sa mga radasa aron mahiusa ang LP sa Lapu-Lapu karong election. Apan si Pilaes nga dugay nang nagsigi og dagan pagka-mayor batok sa mga radasa, mi kisi-kisi. Ang aksyon gisundan ni Ryan Sorote. Equity of the incumbent. Karong adlaw unta ipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza ang iyang line-up sa umaabot nga eleksyon. Pulos magpasubi sa ilang mga posisyon ang mga konsehal sa iyang line-up, gawas lang sa usa nga mibalibad tungod sa kahimtang sa panglawas. Gitun-an ni Radaza kung kinsang iyang ipuli ug migawas ang pangan sa magpapatigayon nga si John Pilaes. Pulos mga sakop sa Liberal Party si Radaza ug Pilaes. Wala ba yan? Kapag kita mo, wamag yung kay libong. Gusto siya mo dagan, butangan na kung siya lugar. Matod ni Radaza, bukas siya sa posibilidad nga magkauban sila ni Pilaes isip iyang konsehal. Pinaagi ni ini, mahiusa ang partido aron pagsuporta sa ilang mga nasudnon nga mga kandidato. Apan supak ini si Pilaes, kaya ang iyang bugtong tinguha sa pagdagan nga mawa sa City Hall ang mga Radaza. Kuyog og mga kanang dili ko mo kuyog kontra namo. I mean, this is ridiculous. No, I mean, we will fight until the end. You know, to replace the Radasas. No, I mean, dili ta pareha nila na mubali lang, magpaling-paling, kuyog bisag kinsa. No, I mean, we are standing on our principles that they have taken advantage of their position. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka byudo ang nadakpan atol sa bypass operation sa kapulisan sa Marigondon Police sa syudad sa Lapu-Lapu samtang sa Cebu City dakpan sab ang kaluha nga babay gumikan gihapon sa pagpamaligya og shabu. Ang kompletong report giaksyonan ni Edwin Cañete. Nadakpan sa mga dinugyanan sa Marigondon Police Station ang usa ka byudo atol sa gipigayon nga bypass operation dito sa Sitio Cambyuhan, Barangay Marigondon kagabi. Nakuha gikan sa dinakpan nga si Nelson Igot ang 13 kagagmayng pakiti nga shabu gawas sa tulog pa ka mga dagkong putos niini ug laing 500 pesos nga may gituang halin sa illegal nga drugas. Hugtanong gihimakak ni Igot ang mga pasangil bato kaniya ug mibalibad usab kini sa pagluwat ug dugang pamahayag kabahin sa hitabo. Si Igot ikataw nga number 4 sa ilang listahan kumikan kay nakahalin siya og 75,000 pesos matag simana. Mga duha ka simana di siya gipahilan sa atong operatiba di sa Session 4. Mga dulan uska simana muhalin ni siya og tulo ngadto sa upat ka bulto nga mo kantidad og mga 75,000 more or less. Simana? Oo, simana. Ginagupsab sa mga sakop sa City Intelligence Branch ang 39 anyos nga kaluha nga silang Stella ug Sheila Pitalcorin sa Sambag 4, Barangay Guadalupe ning Dakbayan. Ang kapulisan mibutya sagad sa mga customer sa duha mao ang mga trabahante ug tinun-an. Diin gawas sa pagpabaligya, mahimo pang makasuyop ang ilang customers sa kubol nga giannam alang nila. Si Estela miangkon sa pasangil ug mitudlo ni Arthur Manubag nga mao'y supplier niya sa drugas.
Kuan mo, ari na siya mo mangayo mi niya kinana. Kumuot na mo. Oo. Matag adlaw pila man ninyo mahurot pila ka pakete. Ang marimit na mo niya sir, 4,500 raman sir. Tinguha sa komunidad, no? Sa batok sa illegal nga drogas, permanente o paghatag ng mga impormasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. 21 anyos nga dalaga gitabangan og lugos sa tulo ka mga lalaki. Ang babae unang nag-inom og nagdisco sa Mango Avenue usa gidala sa usa ka boarding house ug gitabangan og lugos. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Nadakpan ang usa sa tulo ka lalaki nga suspect sa giingong ni gang rape sa 21 anyos nga dalaga. Sumala sa reklamo sa biktima ni adtong Domingo. Nikuyog siya siyang ig-agaw uban sa higala niini aron magdisko sa Mango Avenue. Samtang nag-inom sila sulod sa diskuhan, nananghid ang biktima sa iyang mga kauban nga musulod sa pansayan. Pagawas niya, misugat ang usa ka lalaki ug migunit sa iyang kamot. Suway siya nga milugnot apan gitukmudungan sa pagsumbag sa iyang tiyan ug nawad-an siya og panimuot. Diha na sa sulod sa usa ka boarding house na ulian og panimuot ang biktima ug maunalay iyang namatngunan nga adunay tulo ka lalaki nga nagpuli-puli pagpahimulos sa iyang pagkababay. Ang biktima ni Ilasa ni among kaniya nga sila si Peter Bindanillo, 48 anyos, caretaker sa boarding house, Mark Anthony Dompe, taga-Leyte ug tinun-an sa usa sa inilang universidad dinhi sa Sugbo sa kursong HRM ug ang ig-agaw niini nga giilalang sa pangalan nga Julius. Nadakpan si Peter Bindanillo apan himakak nga apil siya sa niamong-among sa biktima. Ako, natuog ko, buntag sa siya na itabo. Ipukaw ko, kay naay nagsikit-singkit sa gawas. Nagkaroon, pagduol ako, tingin ko sa mga orders na di man na taga-delay. Pumunta ka ilana, namoto nga. Nainidool ako, kanang among borders ni Edgar, nga ang gadaan ng babae, si Mark Dompe. Dugang ni Bindanillo nga nagpataka na lang og panudlo ang biktima dihang wa na uliis sa maayong buot dihang nagatubang sila sa police station ni adtong Lunes. Andam siyang mutabang sa biktima aron madakpan si Dompe ug Julius. Wala jud ko na sir. Oh, wala gyud ko na wa ko kailaan ng bayhana. Kay kanang bayhana nana sa igagaw nga kauban nag-inom kana lagi na si Mark. Oh, kinsay kauban ni Mark, ngay tulo ko na sila. Inon na iyang igagaw nga. Ayaw ko na lang Mark kay si Mark si magtutok sa iya ha. Ipinsa na nila magtubag na po sa ila naman ang mga. Sa resulta sa eksaminasyon sa pink room sa Vicente Soto, nasuta nga dunay pagpangabuso nga nahiuguman ang biktima. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ka summary proceeding at tubangon sa usa ka pulis sa Bohol nga gireklamo nga nanghinol sa usa ka nurse dinhi sa Sugbo. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Nag-atubang sa summary hearing procedure sa Police Regional Office 7 si P.O. Saldi Salva nga gipasangin lang nang hinol sa usa ka nurse niadtong miaging buwan. Si Salva na destino sa Bohol Provincial Police Office ug usa sa gi-assign sa Apex Security sa Sugbo sa miaging buwan. Usa ka nurse mireklamo nga nisulod sa kwarto niini samtang natulog ang biktima og nihinol sa pribadong parte sa iyang lawas. Ang reklamo sa biktima gihimakak ni P.O. Salva. Base sa gihimong pre-charge evaluation, nasuta nga dunay probable cause kung dunay igong basihanan ang reklamo sa nurse. Batok kang Salva. They found that tapos na yung pre-charge evaluation and based on the recommendation na which was already submitted sa ating DILOD sa ating Discipline and Law Enforcement Division natin, Law and Order. He is recommended to undergo summary hearing proceedings. Usa ka grave offense ang atubangon ni Salva ug kun mapamatud-an sad-an, mahimong mataktak sa serbisyo.
Kasamtangan nga sa holding unit sa regional office si Salba. Sa higayon nga madawat ang rekomendasyon sa sumbong nga iyang giatubang. From Pucón to PRO7 siya. Yes, most probably or he may just also be holding doon. I will look into the recommendations that they made. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Happy Wednesday mga kapatid! Naila ang Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center sa mga dancing inmates ni ini nga ni sikat sa YouTube ug nakaani og mga positibong komento gikan sa mga nagkarayang social media sites ug karong bag-o lang laing atraksyon na sab ang gidalit sa mga piniriso dinhi nga sa umaabot nga mga adlaw mahimo gyud ning dumugon sa mga katawhan usa ka boxing event ang gipasiugda sud sa CPDRC. Kinsay magtuo nga ang maong boxing event ana may tabo sud sa usa ka prisuhan ug gani gisalumutan kini sa mga piniriso nga nakapahugyaw sa mga manananaw. Gipamatud-an sa mga boksidor nga mga inmates nga aduna sila'y igong katakos sa pamoksing bisan anaa sulod sa prisuhan butang nga nakapadaig sa mga misaksi ug sa mga boxing promoters nga mitambong sa maong boxing event. Ang CPDRC boxing event gipaluyuhan sa usa ka boxing promoter gikan sa Thailand kauban si Rex Waki Salud kinsa mao inihatag og premyo atol sa maong duwa. Adunay mga medical team, professional referee ug mga security personnel nga gimontar atol sa maong bakbakan. Ang Capital Consultant on Jail Matters nga si Marco Toral nagkanayon nga dunay igong facility ang mga piniriso sa pagbansay-bansay sa boxing hinungdan nga susamag mga professional na sa binukbukay sa boxing ring ang mga nisalmot nga mga inmates. Pipila lamang kini sa mga recreational activities nga nalakip sa rehabilitation program sa mga piniriso sa CPDRC alang sa pagpalambo og hingpit nga pagbag-o sa ilang pagkataw isip mga piniriso. Ang kita sa maong kalihukan gilikom alang sa pagpatukod sa bag-ong kapilya sud sa prisuhan. Dako ang pagtuo sa mga kadagkuan sa CPDRC nga ang nagkarayang kalihukan sud sa prisuhan nasama sa pagpangandam sa boxing event, practice sa sayaw ug mga sports activities maoy rason kung anong nahilayo ang mga piniriso sa suicide sud sa prisuhan tungod kay tag sa kanila aduna na may kalingawan sa maong bilangguan ug alang sa walay karapusan ng mga showbiz chismis uban ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Alang sa mga nag-unang happy news lights, camera, action, showbiz, kini si JP Laucot Serra ang atong word of the day nagkanayon. Aanhin mo pa ang sexy body kung mukha mo lang naman ang makikita sa ID. Agay! So sa ngayon ana usbo na lang na ang ID full body. Na lang, full body na. So ang one by one pati na gitaong gamaya ana tan-awon. Sa mga passport, driver's license, full body na. Yes, that's right. Mautat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!